adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang kunyo sa pangan nga Langlang, 27 anyos, usa ka biyuda ug may tulo ka anak. Taga Misamis Occidental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among sitwasyon ining bag-o ko karong gikarelasyon. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, adto na ko maha, kay malate ko sa trabaho. Ikaw na bahala sa akong mga anak, maha. Mga anak, dili mapabadlo ni Lula ha, kay old na si Lula. Kapuya nagbantay ninyo, Ma, sige na ma, adto na ko ma. Amping mo din sa bay ha. Uy, ang akong plastic di ay. Ayon sa bay sod anang kargan mo plastic nga dako. Ay da, mga order ko ni ma, mga sapatos, babra, panty ug uban pa. Oh, nagtrabaho ka na. Unya nagnegosyo negosyo kapag yun ay extra income ba? Kay baw ka na. Wala ba si Jojo? Ako na lang ananing kamot alang sa akong mga anak. Nakasabot ko. Pero usa ka tuig na manggid kapin nga namatay si Jojo. Wa ba dai kay plano nga magminyo og usab? Aron ba may kaabag ka sa pagpadako sa imong mga anak? Mama said, uy, kinsa man tayo mo punit na ko umauwi nga byuda na, may anak pag yung tulo kabuok. Oy, ayaw tagana ang panahon. Base may muabot. Bata ka pa ba ya? Ay, ma, busy ko sa pagbuhi ko sa akong mga anak. Wala ko'y panahon pa na, maoy. Sige na, kay malate ako. Ihapit ko panig sa mga nag-orders ng akong mga down stocks. Sa jeep, uy. Haino na yung mag-atang ta, kaya nagdali ta. Huwag siya yung jeep nga mulabay. Pero huwag ta magdali. Taghan kayong mulabay. Hunungan pa ta. Hagdun pa tagpasakay sa nang pamupara. Asa ka, miss? Habal-habal ka? Pwede. Uy, pagtarong ba? Lagi. Luoy mga ikagod. Naghanda. O, marumalangay nyo ka. Magpaabot ang kasakyan mo. Kaya huwag may jeep nga, wagi din eh. Mau ba? Nasige, pasakyan na lang ko. Salamat ha. Pila may akumpliti. Ayaw lang, uy. Nabita ba nga? Pliti ka. Ay, Jordi ha, uy. O, di gini ka, habal-habal. Dili, uy. Padawang sa pusong trabahoan. O, unsa? O, niyaday ka magtrabaho din, eh? Oo. Mahiyo ba't ikang makuha, inig off ni mo? Unsa? Bilib ko ni muna, kugihag eh ka. May trabaho mo na eh ka. Kaya, nagbaligya-baligya pa siya ka. Pinamay mong gibuhi, uy. Tulo ka, anak. Ug nagsuhol pa ko sa akong mama ug bantay nila. Oh, minyo day ka? Usa ko ka byuda. Oh, kapata pa ko ni mga na byuda. Ug may tulo pa jud ka buka anak. Lagi? Basig makatabang ko nimo. Unsa? Uy, kinsa man ang kuyog ni mo lang. Ay, ambot anak niya mauwi. Ni kuyog mong gid siya din sa ato, kay mamisita ko na siya nako. Dali ra ba niyang gikasabot ang imong anak, oh? Nala. Daliti ditog makaon. Ato ba nga? Kay kuhaon ko ang mga bata. Aron magka-istorya mo karo. Ang tinuod lang,
Minyo ko. Ha? Oh, minyo de ka? Apa nga na namisita ka man ako? Ang tinood, dugay may buwag sa usawa. It just na. O, wami anak. Mong, wakoy problema sa imong mga anak. Wala lang. Kay, kinangay ko mga bata. Ray! Ang nanguyab na ko, human ko mabiyuda. Apan buwag na sila sa iyang asawa sud sa 8 katuig. Magwang siya na ko og 10 years. Og nahog ang akong pagbati niya, kay pinangga man kaay niya ang akong tulo ka mga anak. Apan wa kami magpuyo, kay mahadlo ko. Kay bisan pa og buwag na sila sa iyang asawa, dugay na, minyo pa manggid siya. Magkita-kita lang mi. Hangtod nga naburos ko. Unya. Mamay ko sa inyo. Mapus ka sa itong anak, diba? O kinalang manubag ko sa naitabo ni mo. Pero ang imong asawa, Ray. Unsao na lang kun... Diba? Ibao naman ka nga. Uwa na mi. Ha? Lang, mga tubang ko sa imong manggikanan. Kay kinalang nga magpuyo ata. O matimanti ka. Kay nagbapus ka na sa kikinaman kong anak. Ako, dili ko uyon nga mag-ipon ka mo, Ray. Tungod sa imong sitwasyon nga bisan og buwag na ka mo sa imong asawa. Matawag paghihapon mo og mao'y magtiayon tungod kay kasado man mo. Lisod na og mureklamo o mudimanda niya ang imong asawa sa akong anak. Mga preso niya hinoon mo. Mabdos na ba ni siya sa inyong anak? Ugligon niya niyang ebidensya sa imong asawa nga naglimbong ka sa inyong kaminyon. Oh, Noy. Mao nga, pasaylo ako. Dili ko masugot na mag-ipon mo hangtod nga dili pa ma-annul ang inyong kasal sa imong asawa. Pa. Muundang kagtrabaho? Paundangon kong Rayma. Kay basin ko nung maunsa ang akong gisapak. Kay nagkadako na pa yan ni akuntian. Maglima na ni Kabuan. Ah, kadit ma, si Rayma. Hello, Ray. No, lang. Oh, saman? Itatawag ko sa asawa sa mong barangay. Ha? Nga naman? Tasog ko man siya nga, naibawang namahig sa inyo kay mampus na ka. Unsa? O, unya? Natubangon ako siya lang. Huwag, ayaw ka pala ka. Ako rin may bawa ni. Ray! Da, toan na lagi. May ragyod nga wa mo mag-ipon ni Ray Langlan. Kiha ba mi, Anipa? Mapriso ba mi? Pasidan is si Ray nga dili ipaangko ng imong gisabak karon. Total, wa may ebidensya ang iyang asawa nga kang Ray gyud ang imong gisabak karon. Aron mahimong huyang ang iyang reklamo kay wa bay mo mag-ipon. Nakaatubang yun si Ray ug ang iyang asawa sa barangay ug nagpirmahanay sila ngawa na sila hilabtanay sa usag-usa. Kay dugay na lagi silang buwag. Apaning bag-o lang, nakadungog kong istorya nga ako na pud kuno ang ipatawag sa asawa ni Ray sa among barangay kay ikiha ko niya og adultery. Of course, tabalakag nahadlo ko ug wa ko mahibaw sa angay kong buhaton. Ang akong mga pangutana mao kining musunod. Biyuda ko ug minyo ang amahan ning akong giburos karon.
Okay na pagod nga ni Patol ko niya, bisan og nahibaw kong binyo siya. Apan 8 years na silang nagbuhag sa iyang asawa. Ikaduhang pangutana, pagkahibaw sa legal nga asawa sa amahan sa akong anak nga Mapdos ko, gipatawag niya ang iyang bana sa barangay. Og nagpirmahanay sila nga wa na sila hilabtanay. Okay na ba ito nga kasabutan sa barangay lang na di na manghilabot ang iyang asawa na mo? Ikatulong pangutana, sukad na hibaw ang iyang asawa nga uyab mi og na Mapdos ko na suko kini. Iya ko na kung ipatawag sa among barangay og ikiha og adultery. Mapresa ba ko kung wa magid mi mag-ipon sa iyang bana? Ikaw pa ito katapusan, kung mga anak na kupuhon, pwede bang makada ang akong anak sa apelyedo sa iyang amahan, na minyo naman siya? Kay lipay yung kaayo siya nga nakaanak na, kay maokini ang iyang ipanghayo sa Ginoo. Palihog tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran lang-lang. Mayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Batan og kauban nga ako ang partner si Dr. Rene Obra, kami gihapon ang muhatag og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, problemang may punto medikal, punto legal, emotional, personal, behavioral, mga problema natos mga ginadiling droga, problema natos ato ang mga kapikas, kabanay, kaminyuon, katigayunan, atong mga kabtangan, karelasyon, amiga, higala, skwilahan, mga records, unsa pa ng mga nag-bother nato din ha. Ayaw mong kabalaka kay na ako na as Dr. Obra nga muhatag ninyo og tambag tubag no solusyon. Muna, kinsa tong mga ganahan nga mupada sa inyohang suwat na atay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City, or natay email account nga suliran underscore 612@yahoo.com. Taga Misamis Occidental ang ato ang letter sender, atong tawgon sa pangalan nga si Lang Lang. Code for the day, love doesn't hurt. Loving the wrong person does. Pero ang kanang paghigugma no sa wrong person, di manggod ta makahibaw dayon. Sometimes manggod, no, we may not realize right away nga siya ang wrong person. Kay di man nato mahibawan, no, you do that in the process. And it is only when you realize nga di day ni siya mao, nga that aside from loving, no, you also have to learn to let go. No, di man na, and then cherish the moment, cherish the happy times, and then just learn to let go and trust nga at some point, no, sa ato ang pag-love and at some point in our journey, we will be able to find the right person. It is, kibaw ka, okay lang na kundi mauna sa yung taaw. Sige, thank you, next. Ana lang, good. No, ako bitaw, thank you, next. Ana lang, hangtod maabot this Mr. Wright ni Attorney Elaine, di ba? It is sa paghigugma na to sa mga sayop nga mga tao, dinha ta magmaligun, dinha pud ta mahimong andam, no, para ni Mr. Wright. So, ayaw kadlok, sakit, magna, ana, manggod na, ay hilak lang, good, kung sakit, inigaw maghilak, mawara mong pud na. Kana bitawong bata, di ba? Pasagda ni mo, magsigilak, amama ni mo, hilak. Kasabaan ni mo, hilak. Biyae, awa, kapuyan na po na siya, hilak. Muundang na po na siya. Inana na po ng kasakit na tos gugma. Mga sukinting paminaw. Mawa, ragid po na. And then, once the next thing you know, you will be a stronger, you will be a better person sa inyuhang journey. And then, by that time, ready na ka for Mr. Guy. Diba? Kanindot sa ato ang ginahisgutan. Basta love-love, gani. Abtik, jukay sa Attorney Elaine, ani. Okay. Si Lang Lang, nisuwat ni nato, kabahin sa iyang mga problemang may punto legal, usa ka byuda si Lang Lang, ug may tulo siya kaanak sa namatay na niyang bana. Usa ka tuig human siya mabyuda, gikaila-ila niya si Ray, minyo pero 8 years na kunong buwag sa iyang asawa, ug wa sila kaanak. Namabdo siya kang Ray, gipamayan siya ni Ray, apan wa musugot ang amahan ni Lang Lang, na mag-ipon sila. Ug dihang nahibaw ang asawa ni Ray nga
na mabdus ug namalay ang iyahang bana ngadtong lang na suko ni. Gipatawag si Ray sa ilahang barangay ug nagkapirmahanay sila nga wa na sila hilabtanay. Apan, nakadungog ug istorya si Langlang nga siya nasad kuno ang ipatawag sa asawa ni Ray sa ilahang barangay kay ikiha siyag adultery. Unang pangutana, 8 years naman di silang buwag, ano hilabtanon pa maning asawang Ray. Anyway, biyuda ko ug minyo ang amahaning akong giboros karon. Okay ra bagod nga nipatol ko niya bisan og nahibaw kong minyo siya. Apan 8 years na silang nagbuwag sa iyang asawa, buwag sila pero wa sila na anal. So, medyo in a way nagpabilin gihapong minyo gyud, no, legally speaking manggood. Nagpabilin gihapong minyo si Ray kay wa pa man siya na anal, no? So, mayon kag okay ra ba, di na tinganin na ako tubagon kay naa naman na. Mao naman na nagkarelasyon naman mo. Kung buto na ho na on, mas may gyud unta tong single, no? Or sakto na gud unta sa papeles ang kanang ato ang kani si Ray, usa mo nakig nanipatol kaniya karon kay nabuntis pag yud ka. So, you know, I don't think mo tubag pa kung okay bag di ba, no? Ang atoa na lang tan-awon siguro ang legality o ang pagsiguro nga dili ka masangit, di mo masangit duhas balaod, labi na kung naking nanggubot pa ni ang asawa ni Ray. Pagkahibaw sa kaduhang pangutana, pagkahibaw sa legal nga asawa sa amahan sa akong anak kanis Ray nga mabdus ko, gipatawag niya ang iyang bana sa barangay ug nagpirmahanay sila nga wa sila hilabtanay. Okay na ba to nga kasabutan sa barangay nga dili manghilabot ang iyang asawa namo? Okay. Ako lang yun yung i-define ang kami niyoon, ha. Under the family code, mingon gyud sila, marriage is a special contract of permanent union between a man and a woman. Ang kanang special contract, mingon gyud ta nga kanang kami niyoon, kontrata man na siya, marriage contract, di ba? Special contract na siya nga naman. Kaya ang ordinaryo nga contract, mga sukinting paminaw, na ay expiry, na ay term, no? Nga karon July 1, hangtod 2021, hangtod July 2023. Wakto egra, no? Or pwede ni nato mapaterminate nga kung panalitan di pa makaabot og July 2023, pwede ato na lang ning tapuson sa 2022. Mao nay ordinaryo nga kontrata. Ang special contract sa kaminyo on why expiry, why term, no? Money forever, mga sukinting paminaw, nga kontrata, special contract na siya. Aside anang special anang twi term, ang ordinaryong contract, pwede mo ingon nga, okay, kung panalitan, contract of lease, o di ka pwede magdagiro aning balaya, ha, or di nini mo pwede paabangan, ha, ikaw rin mga bang, di ka pwede magpaabag lain, or di ka pwede magdaaning butanga, di pwede na iro aning balaya, ha, di pwede nga pintala ni, di ni pwede usbon. Muna ordinaryo nga contract. Nga naman, kay kamong duha, nga partido sa kontrata, pwedeng magsabot-sabot kung unsaon na ninyo. Unsay sabot, yung kasabutan, baka may magsabot, so long as legal. Ang kaminyoon, again, special contract, di mo pwedeng magbuot-buot nga, okay, magminyo ta, pero di ta magpuyo, ha. Magminyo ta, pero pwede ko mga bit, ha. Magminyo ta, pero kanang sulod sa minyo on, mabuwag ta, wa ta hilabtanay. Di ha, yun na, no. Common kaayo ni mga higala, no. Ang kaning mingon ta nga nagsabot mo nga way hilabtanay. Pero sad to say, I will really tell you, nga di na ninyo pwede himuon nga kontrata ninyong duha, nga akaw pwede ka makigpuyog lain, ako pwede ko makigpuyog lain, ako pwede ko mamabdusan, ikaw pwede ko mamuntis o maskiginsa. Nga ayaw kong hilabti. Dili gyud na siya pwede. Di pwede kamulang ang magsabot-sabot kay ang balaod mo'y magmando. Kung magminyo ganita, ang balaod mo'y magmando kung unsay inyuhang obligasyon towards each other. And one of that, and one of the obligations, is nga, di gyud unta ta pwede mangitaglain samtang minyo ta. And ang atong kaminyoon, naagyud na sa papel.
bahalag physically buwag na sila 8 years, 10 years, 20 years. Ugwa pa na sila anaanal, nagpabilin silang minyo. Therefore, nagpabilin nga obligado under the law silang duha to do and supposedly to live together. Nga di po sila pwede makigpuyo, makigminyo po uglain, no? So, makaingon jug ko nga maski pa og 8 years sa silang buwag tungod kay minyo sila, di pag yun unta mo pwedeng magkarelasyon, samot na nga di mo pwedeng magpuyo. Kaso lang, no, the circumstances may have led it nga, you know, nakakita sira nga di gud sila para sa isa't isa, di gud sila for each other, unya para sa imuhang kapikas, no, para ni Ray, ikaw yun si the one, no, and vice versa. Well, dawaton gud ta na ang kaning inyohang kahimtang, ya pangitaan ta na lang na siguro ways by which nga dili kaayo mo masangit legally, labi na nga nang haras ba ning iyang asawa. Kaduhang pangutana, pagkahibaw sa legal nga asawa sa amahan sa ako ang anak nga mabdus ko, gipatawag niya ang iyahang bana sa barangay. Ug muna nagpirmahan na sila, no, nga di man gina pwede. Nga dili na lang sila okay na bato nga kasabutan. Like I said, dili gina pwede. Dili gud po to okay. Dili po to, wa po to'y bisa nga numan. Kay maski pag may umuway hilap tanay, kay again, di man na pwede sabot-sabot, wa po'y magpugong sa asawa kung ugaling man nga mukiha siya. Ang ako lang pangutana, katong kabahin sa legal nga asawa ni Ray, wa baka ni kapuyo pong lain. Kay tingalig mo upo'y numero uno pong kihaunon, aw pwede po na to siya sumbalikan. Katulong pangutana, sukad na hibaw ang iyang asawa nga uyab mi, ug na mabdus ko na suko ni. Iya kuno kong ipatawag sa barangay ug ikihag adultery. Mapriso bagod gyud mi nga nag-ipon sa ako ang bana. Muna, ang ako sang pangutana ani kung naabatay masumbalik pud og kaso. Now, ang adultery, ato lang klarohon, maunay kaso nga ipasaka nato sa usa ka babay nga minyo. Minyo at the time ha nga nakighilawas ug lain ug nakigrelasyon ug lain nga lalaki. Minyo at the time. Unya, ang akong pangutana, silang lang, single naman, kay na byuda naman ni silang lang. So, pwede naman yun ka makirelasyon. Ang problema lang, ang imong nakarelasyon ninyo. Pero ikaw, kung ikaw, wak man ka nangabit, adultery man na pagpangabit. So, dili ka makihaan og adultery. Ang problema na to, aritas pikas, kay lain man ang kaso nga ato ang mapasaka sa usa ka lalaki nga minyo. Kaso lang, ato ang matanaw nga lain pud og kondisyon, lain pud criteria for judging ang mapataw nato nga kaso ngadto sa usa ka lalaki nga minyo nga naay lain sama ni Ray. Ang kaso nga gitawag ana dili adultery, ang kaso nga mapasaka nato concubinage. Now, sa adultery, akong giingon, babaeng minyong nakiglilason, nakikilawas og laing laki. Sa concubinage, lahi man siya. Pwedeng makikilawas, pwedeng mabuntis. Dili pa na concubinage. Ang concubinage, mga sukintig paminaw, ka nang makigpuyo ka. Og lain nga babay, no? Og babay nga di ni mo asawa, unya ang inyohang pagpuyo. No, as if husband and wife, napagilaing criteria for judging. Skandaloso nga pamaagi. So, kung di na niya ma-prove, una ha, naaman doha ka elements, minyo man si Ray, no, nagbuyo mo, nga mura mo ba nag-asawa, true. Pero ang kanang ikatulo, skandaloso ba ang inyohang pagpuyo or magmalinawon? Then, posible nga dili mo makiha or madismiss ragyod na ang kaso for concubinage. Katapusan pangutana, kung manganak na kupuhon, pwede ba nga makadala ang akong anak sa apelido sa iyang amahan nga minyo siya? Kay lipay gyud kaayo siya nga nakaanak na kay maayo ni mouni iyang gipangayo sa Ginoo. Yes, ang lalaki nga minyo, pwede na niya maparegister. Kay lagi, di man gud makiha ang laki nga minyo kung makaanak lang og lain. Tungod lang kay nakaanak siya glain, di man ka mapriso, di man ka makiha, basta naal, nagbuhat lang kasi imong responsibility ngadto sa imuhang kanang asawa, sa imuhang unang pamilya, di ka makiha, anak. Makiha ka kung di ka mahatag sustento.
So pwede ba irehistro? Yes, pwede iparehistro. Ang legal effect lang ana is kinhanglan pa i-acknowledge para makadala sa apelido sa bata tungod kay ang status sa bata manggod is illegitimate. Nganuman kay minyo man ang iyahang papa, no? Di man sila pwede makasal. So nakasa na anak man siya gawas sa kaminyoon, so ang bata is illegitimate. But sa imong pangutana, makadala ba sa iyang apelido? Makadala ra. So iparehistro gina iyong bata, ibutang na ang pangan, dili man mo makiha ana. Ang ako alang, kung if it's really bothering you ba, no? Nga nakadaog ka hassle ninyo. So akong suggestion ana, unta og mahimo magpaanal gid unta sire para wala nay problema pa. So dili pud kaayo ka magsigi og kapuyo magpuyo sulod sa kabalaka gani nga kanus-a na pud ka nimo musamok, malinawon karon, kanus-a na pud ka nimo tukar ning taytok aning asawa nga manung magmamproblema na pud anak ba. So if maka-afford lang, no? Or matiguman mang gani, mas maayog yung maanal. Labi na nga na mo yung anak, mas hindot man po nang magminyo po mo balik. Kaya tutal ikaw, byuda, pwede man kang maminyo. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga na mo'y nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Mana so sa kaap. Bayang adlaw kanyong tanan ng mga suking tipaminawan ining handumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jan. Kining akong subilanon, kaagi ni nako sa Batangon. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Mother. RMN Drama presents Handumanan sa Sa Kaawit. Ano pa dahil siyang kaagi ka roon? Mokining sa kalalaki nga taga Tubuso, Negros Occidental nga tumatatampo nagdasingan nga John. Si Papa man ron? Nakipagdudan ako nga na mabay ko, ha? Dili man na mo'y akong toyo, dong. Hinayan ang itaw ng imong timong. Uy, baka dumog ang atong anak. Nag-away na sila? Ayaw, rasan. Parang naibaw siya ang unsa kaway. Ayaw niya. Ay, naunsa naman sa rin sila si Mama at Papa. Uy, sige nung naglalis. Papit na lang kada adlaw maglalis. Nak, pasensya kayo, ha? Unsaon nga, dili magid ko makapugong, uy. Maglagot magumama ni Mugod. Bisag ingno na ko nga, dili magapas-apas. Kung asa ko, kay aron dili ko mga mabugal-bugalan sa akong mga amigo, muapas magud. Sa ato pa, si Mama de ang sadaan permi sa inyong panag-away? Ay, siyempre nak, uy. Kanaman ko si Mama ni mo, maoy badlungon kayo. Dili makasabot og kausang istorya. Oh, unsa maron? Ay, ang imo na sa tingali rong inahan. Tara, aduon na to. Nabuhian na nako ang maso dong. Sorry kayo. Naunsa mo sa taong ka, oy? Ikaw, no? Nagkadugay? Murag nagkawa man kay buot. Pagbantay sa kulos imo mga lihok dire.
Dong, sorry. Ma, nagkurog lagi ka. Naglain akong lawas, Gundong. Mura ko kagkahilan tanon. Sus! Pagka-uwi, Gundi Moy, ayaw pagsigig paloy-looy niya. Dong dyan, tana. Manlakaw ta. Ayaw nagtagda ng inahani mo. Abi na kong manglakaw mo sa imong papa, babe. Wala lang kumukuyog, babe, oy. Mas gusto kong aril lang nimo. Matong si papa na lang lakaw. Uy, naglain man ka ang lawas sa imong mama. Dili ka mo uli? Aron atimanon nimo siya? Da, nag-inuoy rato si mama, oy. Nagpaluy-luoy rato. Basig nakasaan na sa itong papa. Maumagin na siya ba? Dayo na yung paluy-luoy, basta makasaan na ni papa. Basi na'y tinuod nga na asa'y ipamati, babe. Wapa sa'yo siguro na mayabag imong mama, uy. Nga magpasakit-sakit para lang kaluyan. Ah, basta. Kay bawa namig unsay kalaki ang mama. Ay, unsa man ka, uy. Unsa man? Mukhaon ka niya? O, magsige na lang kag ubo. Mumusod usak ko skwarto. Murelax usak ko kay mucuti para bako o niya. O, pasad ko yung ganang mukhaon. Naglain ang lawas pero mucuti gihapon? Tinga naman. Ha? Di good ka makaagwanta kung dili makakita sa imong laki sa... Musod na ko sa kwarto. Pa, tinood na yung bisulti? Nahilain si mama? Ay, klaro kayo doon, oy. Sikreto ra kay naglabok ang imong inahan. Naglagot ko sa kumama. Kung huwa matiguang, huwa mag-igat-igat sa lain. Babe, relax lang. Huwag pa ganita may bawag nagsulti bas tinuod din mong papa. Ay, kung ingang si papa mo ay namakak na ko. Huwag mo ko mag-ingon, anak, babe. Pero... Mula ka ako. At turo ko sa mama's trabahoan niya. Wata lang sira. Mo gawas turon kay ibaliog to naman. Salamat, sir. Oh, naras mama. Salamat, Dong. Si Kinson ng lalaki ngayong istorya. Huwag na igitunol ang lalaki niya. Huh. Batan un pa kayong maong lalaki? Mao siguro niyang lalaki ni mama ay. Huh. Animal ay. Ma? Nak? Diyan? Oh, nakurat man ka. Ha? Kaya nasakpan tanan mo. Mone mo laki, ha? Mone, ha? Uy, diyan! Anak! Ko. Naagod lagi laki ng imong inahan. Dong, wain taon, uy. Tarong in taon kay kong nagtrabaho. Ayaw na lang, pangilan. Makabaos lang yun unya ko ni mo. Awa niya. Unsa, babe? Nahadlok ang mamabayasan imong papa? Isip baos sa gibuhat ni mama nimo?
Obib, dako na kayo kong kayubos ni Mama. Huwag di sa gusto nga, mahiubos ako ni Papa. Nga nang iya pa mang iraso ng imong Mama? Nga siya may unang nagbinuang. Unsa? Unsa tayo magsalde? Unsa tayo magsalde? Babe, sorry ha. Unsa kay gayon? Nakita na ko imong Papa nga naay kaubang laing babae. Unsa? Sorry, babe, pero ang klaro nga nagbinuang ang imong amahan. Unsa? Nabuwang na ka? Nanugod taong ako na may imong pasangin lang, ha? Kimay nakasulti na ko pa. Kisa may nagsulti ni mo, ana? Di na kinalang isulti pa na kong kikinsa. Basta kay siya mismo yung nakikita ni mo. Kung mauna, anak, wala na rason para mulimod pa ko ni mo. Pa! Dugay na kong naila yung babae. Pero kana, tungod rasad sa imong inahan. Anak, tanawar ko na sa mama ni mo. Maupay, wa na'y atiman sa kaugalingon. Masakiton bagad. Karon nga nahibawa naman ni mo, nga doon ako ilain. Dili na ko maglisod og sulte nga mo, biya na ko din sa ato. Biyaan na ako si mama ni mo dong. Usa? Hasta ko biyaan ko ni mo pa? Sorry, anak. Pa! Animal siya. Nagtuo kong tarong siya. Pero salbay siyang pagkamahan. Baga siya naong. Niuban pa siya sa iyang babae. Babe, sakto na. Wala tayo mga imo. Uy, mapili nilang doon ni Mama. Naglagot ko nila. Nambira mo ni. Hello? Hello? Si Sir John eh? Anak ni Ma'am Lida? Oo, sir. Nga naman day. Sa may neto mo ni Mama, ha? Kamusta siya gila sa ospital, sir? Unsa? Asa ng ospital? Ma, unsa mo ka? Nga naman eh, ha? Unsa maligi pa matini mo day? Nak, sorry kung karon pa kumusil tini mo ining tanan. Hining akong sakit. Unsa? Unsa sakit? Naadi kay sakit mo? Na ako'y kanser sa dugo, dungjan. Unsa? Dugay na kong nahibaw, ani. Pero ako, langgit ako, aron padayon pa kong makatrabaho. Pero mga nga nung ipadayon pa makatrabaho nga, nahibaw naman ikaw nga doon na kay sakit eh. Ug naan sagay mga ipamati. Dong, pagkahibaw na ako nga na ako'y kanser, mas nidobling akong paningkamot ka makakwarta. Kay gusto ko, nga kung mawahan ako, safety ang ilong kaugmaon. Maudi nga, nabisag naglainin mong lawas, butrabaho ka. O, Dong, huwag nagpautang kong kwarta, ba na mas may ekstra pagdit kong kita. Unsa? Maotong higayon na ang anakitan ko ni mo na may kaistoryang lalaki. Pero, nak, bisag kausa, huwag ginausod sa akong huna-huna na magbinuang ni Papa ni mo. Kay mahal kayo, tamo ni Papa ni po. Mapasailuwa ko, ma. Na-brainwash ko ni Papa.
Iya mo kung di patuo nga ikaw mo ay sadan pirmi. Ug ikaw mo ay sayo pirmi. Masailo ako ma. Ma, ayaw kong biyahe ma. Dili na madali ako, Dong. Oh, ma. Kapuy na. Kapuy na. Ma. Ay, na ako'y gaandam ka kwarta para ni mo. Tua sa imong kwarto. Masailo ako, Dong. Ma. Dili na kidnako. Kaya. Ma, ayaw. Atagi ko, igayon mga makabawi ko, ma. Mubawi ko, ma. Please, ma. Ma, ayaw, ma. Oh. Ma! Ayaw kong biyahe, ma! Ma! Dugay naman itong hitabo, pero kada adlaw kong nagunahuna nga unta, huwa mo biya si mama. O kada adlaw sad kong naglaom nga unta, muuli na ang akong papa. Dinilang kutob o dagang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMA. Mau kita mangaykalan kaagi ni John nga taga Tubuso Negros Occidental uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagalahan Mother. Ang mom kaagi gibahatan uduha sa radyo ni Carol Marie Hekain ug uban sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mangaykalaw mga sukin ti paminaw kinasingkasingkong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaw. I-address lang ni ining tulumanon, Hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd Floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Hantumanan Official Facebook Page. Hangtod sa sunod kayo na, digan salamat sa inyong pagpaminaw.